Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dugan ng malibuton. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag-imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Joanna, ginaingon, kung nasubrahan na ang imong gibuhat nga paglingla, huwata nga aduna kay karma. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, kakapoy. Nag-overtime masad ka, Manoy Oliver? Oh, day Joanna. Tungod alang sa imong pag-eskwela. Kaon sa Manoy. Gutom lagi ko day. Sa may sudan. Niyato ko sa inyo. Wa man ka. Di man ka, Layla. Ngita ka apply at trabaho. Mo trabaho ka? Alangan. Unsa day ako ikagasto sa akong pag-eskwela, be. Giing na naman kong papa. Nga dili na siya kapadayon og gasto nako. Kay masakito na siya. Mao ba? Kanugon kung muundang ka, Layla. Unsa Manoy Oliver? Muangyo ko ni mong. Nga, undang lang sa imong pag-eskwela, day Joanna. Nga naman, Manoy. Naluoy ko ni Layla, day. Nga makaundang sa iyong pag-eskwela. Gusto na ko ga makahuman siya. Kay, 2 ka tuig naman lang nga makagraduate na siya. Naluoy kang Layla, Manoy, pero nakuha. Day, sapta ko. Please. Uy, kalain good ni Oliver taon, ha? Palapit taon niya ang iyang uyab kay ni mga iyang manghod, ay? Naiubos bitaw ko ni Manoy Oliver Clifford. Purbida, sus may attitude sa din ang baya. Purbida ka na sa Layla, may attitude sa baya na. Sobra lang ang love ni Manoy Oliver kang Layla, Mama. Ay. Gusto niya kini makagraduate. Uyay. Day, Joanna, saan nakaluto ka? Oh,
Kaon na lang diha, Manoy. Oy, Day! Day! Asa ka? Sukali sa ko, Day! Duka na ko, Manoy. Ay. Sorry lang kayo, Joanna. Naibawag kong naiubos ka na ako. Kaya gipalabi ko si Layla. Pila, Layla. Tuki, Oliver. Oh, dako agad. Di ka makahatag. Kay mo andang na lang kong eskwela. No sa man, gamiton. Ugma. Manoy, dinig kanina ang tag-iya sa pay. Naningil. Duha na kanong kabuhan ang atong abangan. Uy, hala. Mubalik ko na siya, ugma, Manoy. Salamat sa imong pagsabot, sir. Promise, sir. Tingbo na lang kog hatag ang tulo ka buwan. Sige. Sige, Oliver. Tumanag yun ang imong saad. Lagi, sir. Kung may mo, kada adlaw kong mag-overtime, ako ng buhaton. Joanna? Oh, ano ka? Ha? Tausog ka? Nagilak lagi ka? Uwa na nga akong laptop, Manoy. Gikawat? Akong gibaligya aron ibayad sa abangan sa pay. Oh, uy, Naluoy man ko nimo. Kada adlaw na lang kang mag-overtime. Mao nakauna-una ko nga ibaligya na lang ang akong laptop. sagdi lang, day. Agwantan sa ha. Palitan ti kaglaing laptop pohon. Usa ka tuig na lang. Ug makagraduate na si Layla. Hala, no, ni alagi kasbayis kung agaw, Layla. Ig-agaw din mo ni Ted? Oh, Layla. Kailan din mo ni Clifford? Ha? Nagunsa man si Layla sa bahay sa imong igsuon? Ambot lang. Bida, kurat mga litahon ko sa diha nakita ko siya didta. Pila na lang git ka pawan. Mo graduate na siya, Cliff. Mao, doon na siya dakong utang kabuto ni man ni Oliver ni mo, Joanna. Nganong nanira mang kaspultahan, Oliver? Gimingaw na ko na mo, Layla. Ay, giduko pa ko. Ano man di ay? Sa pagtuon mo na ako. Di mo ka og dugo-dugo. Ha? Ay, giduko lagi ko. Ay, di mo ka makasabot. Oh, uy, nasuko ka? Di mo ka kasabot, God. Oh, sorry. Di ti ka pugson. Adoy, murag, may tao man din sa ilang agot, dead. Oh, uy, ayaw. Hala. Oh, kanindot pa minahon. Uy, sabar ka. Sanya ko. Iya. Ayaw lagi. Ayaw, sabar ko ba yun? Uy, gululumian mong ko. Ang sinanam, nagmamabdos ka. Pagsabot na beta nga, man ka mag-graduate, maglimping to.
Hala no, gidaksan magmayo. Hala no, ginoo ko. Ay, di ba? Porbida Bida, angayan kasi mong nga, Layla, angayan ka. Layla, liar. Tinuod ka, Clifford? Ay, lagi. Kuno na. Kaluoy din ni Manny Oliver. No, yun. Kipatay-patay niya iyang lawas sa pagsigig overtime sa iyang trabaho. Unya di ay, ang way-uwaw nga Layla, nagluib sa kong maguwang. Congratulations, Layla. Ano nilagay man ka, Layla? Gusto mo kiss mo ni Manny Oliver kaya ni-graduate na ka. Joanna, angay ka malipay. E kung dili pa tungod ni Manoy, di ka makagraduate. Isakripisyo gani ni Manoy ang akong pag-eskwela kay iya kang gipalabi. Pakisad! Nga naman, laing lalaki ang ganahan nga mo kiss ni mo. Joanna, kalain ba ni mong sulkihan? Gato ang Layla. Sorry, Manny Oliver. Wag patamahuman, Layla. Wag patamahuman. Kung kaya sad ni mo diha. Ha? Uy, pusa mo na. Ha? Ano ni Manong Paga? Maligo ko. Ayaw, Lay. Maligo ka. Gagawan ako sa kong kaugaligon. Oh, unsuyan ka na. Tuog hunsoy ay. Layla. Di mahimong nakabantay si Oliver nga maptos ko. Layla. Dugay pa ka niya CR. Mugamit ko. Maligo ko. What's up, Oliver? Layla, asa ka? Mubiya na ko din ni Joanna. Unsay? Diya ka na. Huwata nga mo abot si Manoy. Dili na kinahanglan. Dali! Anong nibiya pa siya? Imo siyang giaway, ha, Joanna? Wa man, Manoy. Dili di mahimo. Gusto, pangitaon ako si Layla. Pangitaon ako siya. Manoy! Ay, kaluoy ni Manny Oliver. Hello, Clifford? Hello, Day. Magkita ko di mo. Hinayon na ako, ha? Di karon sa bahay si Agouted o si Layla. Kay mag-live-in sila kay si Agouted ko no mo yamaan sa iyang gimalabdos. Unsa?
Way utang kabubuton si Layla. Nibiya siya kang man ni Oliver og nakig-live-in sa laing lalaki. Kay napababdusan siya ini. Baga siya gnaw. Mangga kaayo si Layla. Manggamitay. Huwag ito makasama ang kagi ni Joanna. Liniling tulumanon. What's her style? Manggamitay style. Kini mo ang sugilanon, gisuwat ni Cecil Danielsos Cabrera. Dalit sa RMN.